Gisiguro sa Department of Transportation kon DOTR nga makahimo na ang Bukidnon Airport sa turbo-propelled commercial operation sa Disyembre 2026 base sa update nga gipadangat ni Engineer Rodrigo C. De Vera, Division Chief Air Transport Planning Service sa DOTR sa gipahigayon nga RDC-10 at Infrastructure and Utilities Development Committee meeting nga gipahigayon didto sa Kasuwagan, Cagayan de Oro City. Gipaklaro sa DOTR ni Bukidnon Governor Rogelio Nel Perroque kinsa mo ang chairman sa Infracom makaya ba nga mahimo na kining operational sa fourth quarter karong tuiga. Diin consistent usab si Engineer De Vera sa pagpadayag nga makaya na subay sa istrikto nga pagsunod sa ilang gitutukan nga timeline na para sa airport development project sa Northern Mindanao. Gibot yak usab sa DOTR nga sa second quarter sa tuig 2027 mahimo nang maglusad para sa jet commercial operations dinhi tungod kon aha 260 milyones pesos ang gikinahanglang pundo aron na hingpit makapot ang target sa 2028. Katropa, para sa hayag nga kagmaon dapat hayag ang atong pananaw. Dapat nakatumar kita og Vision X Plus soft gel capsule alang sa nagkahiusa nga Pilipino para sa Pilipinas. Ako si katropang Jonathan Lee Soriano, X FM News.